So, asa man ka? Sa dancer or sa singer? Ang inyong mga tubag, maoy makapadaog o makapapildi sa usa sa amo. Ang singer dili mo matrak sa tingog sa lalaki. Dili kayo kaya. Gamay. Gamay. Si gamay. Ano sa rin ang gamay, ma'am? Mag-explain. Ang dancer nga lalaki o ang singer nga lalaki? Sa lalaki, ma'am, musayo na siya, ma'am. Biga ra na imong ma-feel, ma'am. Pero kung singer gani, murag love gina imong ma-feel. Diba? Mas maka-in love sila, ma'am. Mas babaero siya kay dagan ma-in love. What's up, madlang people? Natakaroon sa may Centrio Garden. And kauban dyan po na ako karon si Icha boy. Icha boy. Icha boy. Times Club. Nanatod mo ni Ken na ako siguro may mga pangutanan, no? Ikan mi nananaog salida, nag-date me. May gani kay ang ako lang gikuan kay may gani wala mi natental nga mag-holding hands kay kami abay ra ba mi. Yes. Gyapon din. Okay ra man day gyapon. Nice ka akong feeling ba? Sa mukha. Anyways, natakaroon na ni basing natin mga pangutanan sa mga babae. And because last week wapo kayo ang ilang feedback sa ato. Yes. Katong mga tato-tato karon lain na po datong question. Because nakita na to ang isa ka comment nga si Bernie Bitok. unsa daw ang mas babaero? Ang dancer ba daw o ang singer? Thank you Bernie. Thank you Bernie. Thank you so much, Sir Bernie. So asa man ka? Sa dancer or sa singer? Dancer mang good ko. Ano ba? Sa dancer siya. So giamin ni mga babaero ka murag ana lugar. Experience ko na. To be honest, pero dili tanan ba. Yan. Kaya ako piaok band na yung mga jingle, na yung mga ginahimo nga mga kanta. So dili ko sa singer. Ang mapilde, Nindot ni nga challenge. unsa man. Kisa ito mapildi gani ani nga challenge kay for example ang singer. Ingalan siya mo kanta sa group of people. Kung dancer mo sayaw. Sayawan niya at tawa-tayawan mismo sa tubangan. Balag pila lang ka seconds or kuan. Sige, ready na mo. Mangita ta mga girls nga mo answer ana. Ops! Natakaroon natin mga nakita dani nga mga dalaga pa ni. Talagang Pilipina daw. Problemahan niya ni sa bana ba? Basta, ay, game sa man ninyo akong asawa diya. Wala mo. Kadjot lang kay naimula ba eh. Ang inyong mga tubag, maoy makapadaog o makapapildi sa usa sa amo. Daniela Jane Hazel. Kinsay mas babaero? Ang dancer o ang singer nga lalaki? For me, dancer. May tendency nga mang-akit siya through dancing. Well, kung sa ang singer is, pwede ra siya manghanrana dayon. Pwede ra, isa ra ka heart yung makatch, which is kanang dili siya matawag nga babaero. Dili ba nga gamay ra og effort ang singer maka-chicks na din siya? Kung ako magyong kakakita sa akong mga friends kay mas gaka-attract gyud daw sila dancer. Ikaw din. Ikaw din. So, wala ko ikuan sa dancer. So sa singer ka? Dili sa basketball player. Pildi niya na. Wala man ilabot sa question, ma'am. Dancer food ko. Dancer gyud kay para mo gusto ako mas attractable ang dancer. Feeling bito na ako sayo kita mauman karon. Sige lang. Napakoy chance mang ampo sa Pilipinas ako karon dani. Kamo ra dia, uban mo dia. Oh no. Master Poppy YouTube channel Conesco. Master Poppy YouTube channel. Thank you. Christine. Krisa. Kinsay mas babaero? Ang dancer o ang singer? Dancer. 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 Ano makaingon ang mga dancer? Dagan man good mas makuan nga mga babae sa ila unlike sa singer. Dagan man. Sa may nakalahibi. Naway madala sa moves, dude. Madala sa move. Naway madala sa mga moves. Mga bara. Mukuan mo. Tapos kung dancer mo ka, mahala magbatikot na. Kung dancer ka, ma-attract dyan mo ng mga babae. Ang singer dili mo matrak sa tingog sa lalaki. Dili kayo kaya. Gamay. Gamay. Si gamay. Ano sa rin ang gamay, ma'am? Mag-explain. Sige. Salamat kayo sa inyong opinion. 4 points na siya.
Ako wala ko'y point. Ikaw Mang B, singer Mang B. Balik na punta na ni sa my garden. Guwapa na. Dili basta-basta ni. Pani siya ka ng mga kandidata sa Miss Cagayan ni Miss Cagayan. Mangutana lang mi, kay nagpustahan na mi. Mangutana mi og 15 ka buhok ladies. Hanggang kailan ako maghihintay na para ba? Ang dancer nga lalaki o ang singer nga lalaki? Dili na mo dancer. Kay kuan mong good kay mas daghan siya makahalog dilo nga mga tao o kinsa rin ang maila. So Sa singer di ay. Ito mo siya maila. Grabe na yun kay Kuan ang banda. So dancer gyapon ka? Ganay tag dancer. Ha? Muna to ikuan. Ano mo na line reason nimo? Nganong dancer ang babaero? Pasabot ko karani. Di lugar kumpiyansahan basta dancer ang imong mauyap? Ha? What? Oh my God! Shout out sa mga dancers diya. Di na mo kumpiyansahan do mga Mayroong dancer lang ay. Dancer, ba dancer? Actually, ang yung gipustahan kay dancer. 7 points na siya. Ako 0 pa. Kay singer nga akong gi-fan. Mawala lagi ang dignidad sa mga dancer pero makakanta siguro ko unya dani. Mapanisan yun siguro. Salamat. Salamat sa inyo. Please subscribe. Pildi na ko ano ba eh? 7-0. Ito lang kulang. Tabayan si ma'am. Boleh mo suko ma'am? Yung bana. Sige. Murag ikaw ang deciding siguro kung wala ta kabalo, wala ta kabalo. Pangutana is asoy mas babaero, ang dancer o ang singer? dancer. Kaya ba eh? Atik ko ito. Ngano man. Dancer, hindi sumakabig. Andot siya masayaw, di ba? So, tangan kay Naka-track kag dancer. Hanggang kailan ako maghihintay na para ba? Ito ba na jama mo? And then kuan ma'am kanang nganong dili magagaran sa singer ma'am nga mas dako grabe man mas pakabugto man ang iyang voice nga murag sa heart man gyud na dili ma'am. Sa lalaki ma'am musayo na siya ma'am biga ra na imong ma-feel ma'am. Pero kung singer gani murag love gyud na imong ma-feel, di ba? Mas maka-in love sila ma'am, mas babaero siya kay dagan ma-in love. Diba? Sige ma-convince. Ako'y 500 na ni ma'am, ako'y 500 dili gyapon. Bis pa sa babaero ang dancer. Okay, ay na lang, di na ako yata ang 500 mamay. Or mo dahil gyapon ang answer. Uy, ako ng kamera. Uy. Ako ni, muli ang consequence karon ako magdala sa yung camera. Score 8-0. Di na kay nga napason. Race to 15 man. O lagi. Sumukanta siya sa public. Siya ang mangita og iyang audience. Adan mo kay tao. La challenge. Oh? Ready na. Ready na mo audience. Ikaw na lang mo. Nala ko pilihan. Nala ko na pilihan. Game na. Nara, nakita namin, naka-spot namin og kuan. Yang audience niya, nana. O, tulog ko po kay audience. Papakit sa siya, ma'am. Papakit sa ninyo, ma'am. Kay makanta, bisa siya tubangan. Oh! Let's go! Sa ilalim ng puting ilaw. Oy, tumasa. Tumasa. Sa dilaw na buwan. Susunod. Pakinggan mo ang pag-ibig ko. Unog, bagong lyrics ba eh? Lyrics. Nice. Pagbigyan mo ang aking sigaw, mabulula. Pagbigyan mo ang aking sigaw. Feelings to. Feelings. Sa dilaw ng buwan. Magbag! Magdapugos. Ma'am, thank you so much. Thank you, sir. Thank you. Okay na to? Okay na. Congrats. Okay na guys, paki-like kung ganahan mo pero kung wala mo ganay ay na mo like ha, ayaw saba, ayaw i-share palihog. Dislike palihog. Oo. Anyways, sa mga lalaki diyan, no, labi na kay mga dancers man gyud ang nakita nila sa madlang people. Na medyo delikado gyud kung kay babaero ang pagtan-aw gyud sa imo.
So, ingani na lang, ma-prove man gud na nimo nga dili ka babaero sa gawa. Di ba? Dili moingon na sila but kung makauyab ka as a dancer, kung makauyab ka or singer, no? Kung mingin kag babaero gyapon ang singer, kung makauyab magud ka, dili magud na nabase sa imong talent, no? Naa na siya puruhan like daghan maka-idol, pero ikaw man gyapon ang mag-decide kung imong patulan ang mga babae nga modul sa imo or daghanon ba nimo or isa lang ba. Ikaw mo gyapon ang imong Dili mo po linon nga kay nakadaog ko sa ani nga challenge or no. Kaya nga wala nay babaero nga singer. ano babayaran na gyapon. Pare po sa dancer, dili po i-generalize na to, di ba? Kay muna akong ginakuan nga bisag ang singer siguro naman po siguro Mm. ang singer, Yeah. di ba? Pero kuan mo gana nila kanang it's the way of ano ba, expressing themselves na kung unsa sila, Mm. di ba? Kamagi silang tingog. Ang voice o ang moves sa tao pwede maging makasibo sa isa ka babae. Sa unsa nga talent like drawing. Oh, actually tanan. So- So basketball ganyan, di ba? Oh. Igo ra ka ni Dula. Una gyud po yung nakuan sa imo. And I think kanang kung daghan kay mga Ligsan ta ha. Wapo na kaya itong vlog niya, naligsan lang. Mga walay mga uyab nga mga lalaki nga ningon sila nga unsa ako man mo ni Master Popes kay kaning wala mi uyab karon sa ano diskarte sa babae unsay kuan. So ana gamiton nato atong mga talents kay nagyo na siya puruhan. Now, kung wala kay feeling nimo wala kay talent nimo, wala kay ipanghinambog sa babae, wala kay kwarta. Ay, dapat mag-isip-isip ka og isa ka butang nga you are good at. Di ba? So you have to be good at something para makakuha ka og forever, makakita ka og forever. And use it with a purpose. Tama. Nagpapasikat lang pero wala na lagi kuan kung unsay purpose nila nga anong gihatag na sila Nga. sa Ginoo nga ang talent nila. We do our thing nga just to glorify the Nga creator sa atong mga kuan ug naghatag sa atong mga talent. Tama. Alright? That's it. Please subscribe. Please subscribe each of points on Esco. And of course, Master Poppy. Until next time, paki-comment kung unsa na po na among ipangutanan. Pati ang challenge dapat ang consequence i-comment na po ninyo kung si mga kwan. Kung isa tayo gusto mo sponsor sa among kwan, pwede po mo mag-comment or mag-PM sa iya sa Facebook o sa ako. Pwede ra. Lahira gyud. Anyways, bye-bye. Thanks.